Naagi yung mga tao guys nga dili gud sila pabuot sa ilang kaugalingon. Kana bitawng ilahag yung gusto mo ay matuman. Unya bisag nasayod sila nga dili mayo ang ilang gihimo, still magpadayon gid sila sa paghimo. Unya kana bitawng imong tambagan, dili lang kanila panumbalingon. Mamation lang kanila apan dili kanila sundon. Unya kung imo ganing badlungon, mas ikasuko pa nila og dili kanila tagdon. Muni ang kadaghanan karon sa mga katawhan. Muna nga kini atong istorya karon, daghan gyud ang mapulot nga moral lesson niini. Istorya kini sa dakong isda nga nakuha sa suba. Adunay duha ka para masabtan nimo guys inani ang senaryo. Adunay duha ka mananagat nga maayo gud sila nga pagkaamigo. Suod gid kay sila. Kaso lang kining usa ka mangingisda dili lang maayo nga mangingisda, dili lang siya batid. Samtang kaning usa maayog yung nga mamingwit, maayog yung managa ba. So kuyog sila dito sa suba, nagdala sila kaldero, nagdala sila paon kay kuno, kung makakuha sila adto lang sila mangaon sa suba. Karon pag abot sa suba, ang una yung nakakuha kining maayo nga mangisda og katong maalamon. Iya dayon kining giluto, unya naniid siya sa iyang kauban nga wa pagyud kuha, niabot na lamang tungas oras, wa pagyud kuha ning iyang kauban. Iya kining giduol og gitambagan og giingnan nga bro, inania lang paghimo, inania lang pagtaod ang imong paon, unya inania lang pud bagbutang ang imuhang taga ining abot sa tubig. Samtang kining usa nga gitambagan nasuko og miingon nga, bro, ayaw lang kog buti. Kung unsa akong ganahan, ayaw lang pasagdi lang ko. Kay naningkamot man kog ako para pud makakuha ko. Kung ikaw nakakuha, okay lang. Basta kay ako ayaw lang kog buti kay ganahan ko nga kana bitang wala ra gyud magtambag nako. Ako arang kaugalingon kagustuhan. So kining usa nga nakadungog nga ng mga istorya, wala lang gid siya padayon og tambag tungod kay nakita man niya nga nasuko kining mao nga iyang kauban nga gitabagan. So naniid ning maong maalamon ug samtang napanid-an niya pagkataod-taod nakakuha ning dili kayo kabalong mangisda, kining dili kayo kabalong mamengwit ba managa. Nakakuha siya og dako kayong isda, mas dako pas nakuha niya atong maalamon. So buto nga nalipay itong maalamon, pero samtang gatan-aw siya sa kauban niya nga nakakuha dakong isda, pag abot na sa kamot, yan ang gikuha sa tagaang isda, giit sa lagbalik sa katong nakakuha og dakong isda, giit sa lang balik na sa suba. Unya, kuha na po, tao na po siya paon, yan na pong tugdon sa suba, unya nakakuha na po siya, mas dako pag yun siyang nakuha. Og pag abot niya siyang kamot, iya kining gitangtang, unya gibalik rang gyapon it sa suba. Unya nagkuha na po siya og paon, og iya na pong tugdon dito sa suba. So kining usa nga maalamon wa na kagwanta, og iya gyung giduol ing pangutana. Di siya, bro, ngano man nga sa matag panahon nga makakuha ka, dako naman tong mga kuha nimo, duha kay gayon nga dagko gyud imo makuha. Pero ngano man bro nga imo mang iuli o imo mang itsa sa dagat, itsa man imo sa suba, nga imo naman datong kuha, kasayang ato bro. Iyon tong mao nga kauban niya, bro, pasagdi lang ko. Kabalo ka nga ang akong kalderong dala gamay kaayo. Onya, nakakita ka nga dagko kayo kung kuha nga mga isda. Dili paigo ang mga isda nga kung kuha sa kalderong akong dala. So akong gusto bro, nga makakuha lang ko og igo lang sa akong kaldero. So diha niingon tong maalamon, bro, pagkasayang. Kung imo pa tong gihiwa-hiwa, pwede ra man tong maraang sa imong kaldero. Pagkasayang sa imong mga kuha mga isda, dagko na kayo naghago ka, pero imo lang gipangbalik sa suba. So ang usa nasuko siya, ayaw lang gugbuti bro. Pasagdi lang ko nga inani ako ang panghuna-huna. Kay ang akong tuyo nga makakuha lang ko paigo sa akong kaldero nga dala. So hangtod nga naabot na lamang hapit na masalop ang adlaw, wala gyud siya makakuha og igo sa iyang kaldero. Busa kay wa man say kuha, wa gyud siya naluto. Hangtod nga ang iyang kahago na sayang lang. Guys, dinhi lang takutob sa mga istorya. Ang lesson nga itong mapupo nini, daghang mga tao karon nga dili gyud pabuot sa ilhang kaugalingon. Ang gusto lang gyud nila nga ang ila lang gyud mo'y matuman. Muna nga daghan bitaw mga panalangin nga masayang sa tao nga dili bitaw patambag, dili bitaw maminaw og advice. Daghan bitaw mausik nga mga panalangin. Panalangin na unta iyang gihaguan, pero tungod kay dili man siya mamati og tambag, nangasayang lang ang mga panalangin. Unya ang lain pang lisod nga tumakuha niadto, dunay mga tao nga magbaw ra gyud og mubo o gamay lang gyud ang ilang panghuna-huna. Kana bitaw
Dili wala nila palapdi ang ilang panghuna-una. Sumala sa mga istorya. Matod pa niya nga iyahang giitsa ang dagkong isda nga kuha tungod kay ang kaldero nga dala gamay og dili paigo sa iyang mga kuha, di ba? So inana kagamay ang iyang huna-huna. Munang daghan mga tawo usab karon nga gagmay lang kayo panghuna-huna sa kinabuhi. Wala nila tan-awa ang future, wala nila tan-awa ang kaugmaon. Okay, wala nila tan-awa ang sa unahan. Mas gitan-aw lang nila karon. Munang daghang mga tawo kay gitan-aw man lang nila karon, ang kahimtang nila karon munang nag-usik-usik sila og panahon. Dili lang nag-usik-usik sila og panahon. Kung panalanginan sila, nag-usik-usik lang sila sa ilang kahago, unya ila lang ipangitsa ang mga panalangin ngadto sa suba sa mga bisyo, no? Ang lesson nga tumakuha nini nga dunay mga tawo nga bisan nangalagad sila pero still naa sila mga bisyo kahilayan nga dili kaymutan sa Ginoo. Kumbaga, adunay mga tawo nga nag-alagad unta sa Ginoo pero giusik-usikan lang nila sa diyang panalanginan sila, giusik-usikan lang nila ang mga panalangin nga angay unta kanila o sa ilang pamilya. Okay? Nganuman, tungod kay naa pa sila yung mga bisyo kahilayan, nagpadayon pa sila sa mga bisyo kahilayan. Kabalo ka guys, kini mga bisyo o kahilayan, sama ra ni nga gipanalanginan tas Ginoo, unya na patay mga bisyo kahilayan, nagpadayon tas mga bisyo kahilayan, dili ta patuo badlong sa pulong sa Ginoo. Sama ra na nga nag-usik-usik kita sa panalangin sa Ginoo. Okay? Sama ra na nga naghago ka, nagtrabaho ka, unya imurang giusikan ngadto sa pag-itsa sa suba sa mga bisyo. Di ba? Sayang kayo ang mga panalangin. Now, kabalo ka guys, kung atong sayang-sayangan ang mga panalangin, dili na ta panalanginan og otro sa Ginoo. Okay? Hinumdumi na nga kung magsayang-sayang ta atong usik-usikan ang mga panalangin, mao na nga sa unahan magkalisod gyud ang tawo nga mag-usik-usik sa panalangin. Hinumdumi ang prodigal son, ang anak nga nawala diya sa Luke chapter 15. Kung imo siyang usisahon pag-ayo, sadyang duna say panalangin sa iyang bulsa, iya kining usik-usikan sa mga bisyo o kahilayan. Kung imong tanawon sa unahan sa iyang kinabuhi, nang-apply na lamang siya sa baboy o kanabang pigiri. Nganuman wala na siya laing ma-applyan nga trabaho. Kumbaga, nahurot ang iyang panalangin tungod sa iyang pag-usik-usik sa maong mga panalangin. Kini ding tawo nga mutalikod sa Ginoo ug tawo gani nga dili patambag sa pulong sa Ginoo, daghan yung mga panalangin anang tawhana nga masayang yun. Munang niingon sa Proverbs chapter 13 verse 10, ang garbo walay laing samputanan kun dili kasamok, busa mayo ang pagpakitambag. So ang garbo nganog yun nga daghang mga tawo nga mapatuyangon sa kaugalingon ug dili sila pabuot, dili sila pabadlong. Kung imong walihan sa pulong sa Ginoo, masuko sila ug ang ilag yung pagbuot may matuman ngano man na tungod kay giharian sila sa garbo. Ang tawo gani nga garbuso, daghan ginang kasamok nga moabot siyang kinabuhi. Muna nga dili gyud nato pud sila mapugos kung mao gina ilang choice, mao gina ilang pagpili, pero mo lagi sa unahan lagi daghang kasamok sa kinabuhi. Ngano man nag-usik-usik sa mga panalangin, nag-usik-usik sa kahago, pero gipangitsa lang sa walay pulos o walay hinungdan nga mga bisyo. Okay? Gigastuan ang mga bisyo, unya dili kahimutan sa Ginoo. So guys, hopefully nga nakakaton ka nining mga istorya ug daghan ka nakutlo nining mga istorya. Kay mo ni ang kadaghanan karon nga mga nangalagad tas Ginoo, mga Kristiyanon, but nagpadayon pagyapon sa mga bisyo kahilayan. Kay dili sila pabadlong sa ilang mga prinsipyo nga mao na gyud ang ilang naandan. Mao na gyud ang ilang prinsipyo ba? Dili na gyud sila magpa-correction o niya magpatuman sila sa ilang kaugalingon. Munang daghang kasamok nga niabot sa mao nga klases tao ug iyon man sa iyang pamilya. Munang careful gyud ta niya nang dapita guys. Kay dili pwede nga gipanalanginan tas Ginoo, naghago ta o niya usik-usikan lang nato sa walay kapuslanan nga mga bisyo o kahilayan nga di pa gyud kahimutan sa Ginoo. Dinhi lang ta kutob guys. Paki-share lang ini nga video kung na-bless ka o pwede po kang mo-comment sa itong comment section o naa ka mga request o niya kung bago pa ka nga channel guys, kalimot sa pag-subscribe para ma-update ka sa daghan pa na itong mga sambingay o mga istorya nga daghan mapulot nga mga moral lesson sa kinabuhi. So last time mao po ni ang ato ang video last time, daghan po kang makatunan ni guys. I-click lang ni dita, daghan po kang makutlo nga moral lesson ni. God bless and glory to God.